Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na pud si Alets og si Mariana. Karon day guys, adlaw Lunes, jag hapon. Wa tay vlog kay nagpahuway ko kay kuan lagi ko nagpislango nag kujabid. Diya Ma, sa ba nang gudapid, ma? Nagkasakit si mama. Diya karon pa ko kuan naulian. I love you, ma. Diya karon mag-istorya laman mi guys ni Aliana kay Ma, pa man ko nag. Diya, si Aliana ang pangutanon. Og okay ra ba ni Aliana nga iyang mama magminjo? Okay ra nimo magminjo imong mama? Okay ra. Okay ra? Kinsa may mong gustong maminjoan ni mama? Ni? Di ka gusto? Gusto man, ma. Diya gusto nimo mo si mulis pa paredan ni. Gusto nimo di? Gusto man, ma. Ma, love you, ma. Sabi oh. Kuan di ay kanang hapit na kumubalik yun ang ginahon. Mingawan ko nimo, ma. Mingawan ka na nga. Mingawan. Ma, Hapit na kumubalik, nagpabook na kong ticket. Yun ang ginahon na karamingaw, wa pagali oras sa pagbalik. Ma. Kaila ko na ko, murag bugat sa dughan. Muhilak na day kadaan, ma. Ma, love you, ma. Ang piyo. Manghilak na lagi ko daan, day. Tama? Manghilak na lang ko daan. Ang muhilak kadaan, ma. Parang ka, ningaw na. Ha? Unti niyo sa tugot ang istorya. Parang naidijit pwede, ug di ko mubalik sa trabaho. Kay, wa may income. Hinoon, mabuhi man dari rami. Lisod lagi, good kay, 158. kuan. Na yung mga maintenance na. Di pwede ug di ko motrabaho. Love you. Nga bahalag mingaw. Magtawag-tawag na laman tang duha no. Kay kuan man makinahanglan mas ma mag manrabaho. Ano na nga, iyaan po lamas mama nga tagas ma magmadyo pang lawas ha. Kay kuan, pero maka pas mama ha. A few moments later. Hi guys, good morning. Good morning, Aliana. Ako na pud ni si Alets ug si Mariana. Karon day guys, adlaw Martes. Hindi. Wa may vlog pila ka adlaw kay pahuway ko. Kay grabe jud. Labaras ang o. Hindi karon nabintahan ako. Pero nagtingog, ma. Flauta. Ah, Ganun si Tita Flora meron doon na nagflauta. Ngog-ngog ron, ma. Lingod-ngod pod gamay. Ayaw pagplauta tapo rami. Nagpractice yun day. Ah, Nagpractice si imong tita. Pagplauta po na sa tire, ma. Di, si Tita Flora Mira. Nga love you, ma. Love you. Bakod na tata. A few moments later. Karon di ay mamahaw Tapo rami, mi. gan kong isda tapo rami. First time ni Aliana makagisda. Clap hands everybody. Grabe! Lami. Lami man din ni sinubang isda. Dalay, dalay, dalay. Isa yung isda tay? Mangsi, bangsi. Bangsi. Gawin mo kag isdo. Flying, money flying fish no? Inja, Wala first time. magpati ug kana bitang mo biyahe tag magsakay tag barge or Inja, ang gi, pag kasi nga nagkaon, nagkaon. Very good, dali tubag to, very good, grabe. Dali pa, Diyos mama. Tay patay tay. Kada mo na sa buwan. So ada. Ewan po na sa kagbuwan, dun sa tsakan. O pag kagbuwan. Lami Buwan na pa sila na eh. na ah. Nayunod, ma. Na ah. Lami ni. Dali rin. Ato bang? May buwan pa na eh. Ano lang bangungitan guys, sarong madali mi. Dali, lami man sinugbang isda. Makagwapa. Patiw-tiw ranas na. Nakakagwapa. Andiya hakang pasadyod kag buwaday. Ugma? Karon. Asang pasadyod kag nga ni na pautpot. Musuway ka gani. Lami man ni day. May hotdog ug itlog. Gabi eh, na ma? Hindi ka na palimuntan. Madre mata. Dali na upat ka man lagi di pa ta. Di ba, Tita Flor, di pa mi makahag Madrid basta di pa makahagkaan. No. Human nga ma? Ang dapat yung Milo di ah, himlo ni. Lipay po mi. Woohoo! Di ba na kasi kas na ni mga laing suwa kay mukha ang regisda. Dang ka tamban dang. Dang tamban kan ka di. Di ka magkatamban? Adya Flor ang pasad kag put-put, Flor. Kaya kang akang kusnit tag put-put. Tilawig ni sila ni. May bukog ma. Flor. Oh, Flor. Ang pasad put-put, Flor. Nga. Suka ko ma. Di mo ka magsuka dani. So jira good ni. Tarawa Flor, put-put, Flor musuway. Ala Flor, suway dito si Flor. Kamay na. Flor, suway put-put, Flor. Nami ay, di man ni mao. Nan, Di ma mabuti ng karoy. Wire. Lami mo dito. Panig Milo. Nalagi na baylo na. Panig Milo. May baylo. Mo ang karoy cord basta nga may ng karoy nga. Lami man nagbuwan. Niyak sug ka pero ikaw lami man. Ano sini? Eh, magkakali ka buwan dyan? First time pod. La, Ang gikuslitan. Kuyaw. Kuya, orang balik na sa mas Manila man, doon na naman nakasuway ka buwan. Ay, magpakuha ko ng madre, mataa. Dali, kay init. Kalitan sa taguan. A few moments later. May bugas na ni Ate Flor de Lisa. Bagong ani. Diyan, ibarag sa dyan, be. Itong tanawan, ugmadyo ba? Bagong ani sila, diyan nagpagaling giyat dan kami. Ibarag ra kaya itong tanawon. Ang tanawon og minsan eh. Abre sa dyan lang katong tanawon og unsa iyang klaseng bugas bago mang ani. Oh, di na hinukod. Ah, di ara. Nang ako hinukad si mother. Excited ko ba kay lahi man jud ning abot. Ani? Bagong ani man eh. Sana all! Woohoo! Salamat kay. Salamat, Ate Flor de Lisa. Buwan! Woohoo! Day, singgit na, lipay na, nagkatag bukas! Woohoo! Tapo rami. Lagi tagaan ka. Yahoo! Ibahinan tas imong ijaan. Okay, di ah. Abot ba? Ne, ne. Kani uy. Woohoo! Tapo rami. Uy, bato! Kunto. Init man lagi. Init pa bago pang ginaling. Galing. Love you. Ikan mo din magaling. Lami ni kilawon. Kilaw. Uy, humot. Humot mo dyan natin pupungan. Nay tini nga lugo-lugaw na iro katipit na nay. Mga katawhan, Ate Ali, Nay. ng bugas. Nay maagi lugo-lugaw nay. Hi guys, mag kundi kog pipino kay si Aliana. Aning pasuwad yun. Mukhang kag nani. Di ma. Suway. Timplahan mang mama, lamig timplang mama. Magpanit kog ngani kay ang ipasuway si Aliana nagpakaon ngani. Nang mo makong pakan diya ma. Aron laging makasuway kag kaon ngani. Ate yung ma. Bright ko ma. Pagwapa ni. Ma. Ang lami man kaya magtimplahan og kanang Ma, nga nang ayaw ko pa kan adiha ma. Kaon lagi karon makasuway ka ganiha, very good ka kay kaon kag sinugbang isda kanina po yung kanon. Ah, kana na po yung ganon ma. Pagwapa ni. Ma. Kalaman si mayang ipigada ni day. Og brown sugar. Kag brown sugar yan ka, wala na nga rin. Yung Kutsara. kamay ma. Brown sugar. No, ma, nga nang pakanon ma kog pipino, ma. Ah, lagi kang ipasuway. Unsa ingon, ma? Ikaw. Unsa Ikaw ingon, pagkuha ma? ka, pagkuha sa kuan Ba't dahil. unsa ingon, ma? Dr. EP. Ah, di, ginama, di ko mutilaw, ma. Tilaw good. Sige, sige kag lollipop, hindi di ka mo tilaw pipino. Ah, mutilaw ko, ma. Tilaw. Kakuha ko ka, brown sugar o ka ng kutsara. Dali. Di ba? Matambaw ng pipino, ma. Tambaw. Kuha sa brown sugar. Dali. Ari, ma. Hindi ako kutsara pod. Kaw, salamat. Ah, wa ma ko katuo sa kutsara, ma. Mga good, ya. Kaning dako, ma. Salamat. Ma, Saway ha, dari ha, lingkod kaya kong pasuwa dyan. eh, ma. Di ko musuway di, ma. Hindi makamusuway. Suway, good kay isa ra ko kabuok. Ah, musuway ko, ma. Ma, tagulig juice na, ma. Kanila kong kalamansi. Tama, Murag juice po na sa kulag kalamansi ag pipino, ma. Kay kuan man na may ka ng ato mangbutang ang brown sugar. Ya guys, ang patilaw sa liana ang lami kadyo. Ma, tambaw nagsuka, ma. Dali nga. Nga nga. Pata. Unsa man lami? Puni pa dali. Puni pa. Tama, tambaw nagsuka, ma. Dali dali nga. Lami man gud ni. Ah, ta lami na, ma. Dali. Suway gud sa mga kaninon kay maka nga nga. Para tiguan ni, ma. Di good para sa bata pod. Di ba lami man good? Hindi pa. Dali. Imo kung di pasuwat, ma. Dali nga, magsuot tayo dyan nga. Mag kaon, ma. Di ba very good? Yehey! Tita Tere! Ma, para sa isda, ma. Very good siya na kanin tilaw sa pipino. Ma. Dali. Ah. Para sa isda, ma. Dali pa nga rin pa lami magudi Kumain ka ka. dyan. Dali. Ut dali. Ay, sumbong nila na nakakangkang pipino. Last na. Ma, di maurot na ho, ma. Isa na magudi ka buok. Sana, ma. Paisod, ma. Isa man lami. Dali, last na. Di tabang, ma. Lami magudi ka ni kalamansi juice. Ang amang tabang, nga, ma. Hindi man good. Tanawa, lami mo gani. Tanawa ko. Sige. Tilaw na ko, ma. Kain pa kang. Di na, ma. Sabi niya, Di ko, ma. Magigit man ko diya, ma. Hindi mo ko magigit ani. Ah, matabang magpipino, ma. Kani okay na kuan na ni nipis ra ni Di dali. ka nang di natabang, ma. Lami nga. Di ba lami? Tabang man, ma. Di mo guna tabang. Ah, di tabang, ma. Sakto ra mo guna nga na di mo na tabang. Ah, di tabang, ma. Hindi. Nako, ma. Yes na, ma'am. Pwede na mo tilaw karon, ma. Kain na para malipes mama. Lami man gud ang pipino day. Pagwapa mo gud Dahil na. ang pipino, ma. Lami pagka. Para makatilaw ka kay tanan nimo kan din mo kanon. Ah, last na laman. Makabangag pa ng... Makapagwapa ning pipino uy. Makagawa pa ng pipino, Sige ma. kag lollipop og pipino di ka nimo kanon dali. Ako, ma. Ah nga. Last na naman, inasanay nakakaon na kag pipino first time. Karong adlaw ah, daghan kag natilawan, sinugbang isda, buwad og pipino. Oh. Nako. Dapat mo try gud sa kagkaon niya na. Last na naman eh. Ah, laglas na na, ma. Wala ah. Ah, ma. Tuwas ni... Ma, tuwa ni Tiro, ma. Kano na naguna kay isa na naman. Ano na kay maging Dr. Ipi? May ginong Dr. Ipi, ma. Very good si Aliana guys karong adlaw ah. Ma, nganong very good man ko, ma. Ningkaang kag pipino, ningkaang kag sinugbang isda, ningkaang kag buwad, di ba very good? Ako, ma. Og ma, sarap pa imong kanon. Sabi mo gustong kanon. Mautan, ma. Tangutan na. Lauoy, ma. Laoy. Ang gusto ng sarip, din ako. Babay na. Bye-bye. Mo-plan kay mo-plan kay sa ko, ma. Dali. Ma, di ko kay luwas gani ha, ma. Kay luwas man, sige. Ah, Flying kiss na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.